Ezekiel 39. Ang Ginoong Diyos miingon, Tawo, pahibuloa si Gog, ang pangulo sa Mesek og sa tubal nga ako kaaway niya. Gikan sa labing layong bahin sa amihanan, palisuon o pasulungon ko siya sa kabukiran sa Israel. Unya, balion ko ang pana nga anaa sa iyang walang kamot, ingon man ang mga udyong nga anaa sa iyang tuo. Mga matay ang iyang kasundaluhan dito sa kabukiran sa Israel, ug ipakaon ko sila sa mga langgam ug sa mga mananap. Mga pukan sila diha sa kaumahan, kay mao kini ang akong pagbuot. Sunogon ko ang Magog, ug ang mga nagpuyo nga malinawon dito sa kabaybayunan. Makailaon niya sila nga ako mao ang Ginoo. Ipaila ko ang balaan kong ngalan taliwala sa akong katawhan, ang mga Israelita, ug dili ko na itugot nga pasipad-an pa ang akong ngalan. Masayran unya sa mga nasod nga ako, mao ang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel. Miingon ang Ginoong Dios, hibaw-i ninyo nga mahitabo gayud kini. Unya, panguhaon sa mga nagpuyo sa mga syudad sa Israel, ang mga taming, mga kalasag, mga pana, ug mga bangkaw ug gamiton nila kini nga sugnod sulod sa 7 ka tuig. Busa dili na sila mangahoy pa sa kalasangan, kay mao naman lay ilang isugnod ang mga hinagiban. Ilugan nila ang nangilog kanila, ug sakmita nila ang nagsakmit sa ilang kabtangan. Ang Ginoong Diyos maoy nagsulti niini. Ang Ginoo miingon, niadtuon niyang adlaw ihatag ko kang Gog, ang walog sa mga magpapanaw, ingon nga iyang lubnganan diha sa Israel. Nahimutang kini sa sidlakang bahin sa patayng dagat, o makasagabal kini sa mga magpapanaw. Adto dito ilubong si Gog, ug ang daghan niyang kasundaluhan, ug nganlan na kinig, walog sa kasundaluhan ni Gog. Ang katawhan sa Israel maoy molubong kanila sulod sa 7 ka bulan aron kahinluan ang yuta. Ilubong sila sa tanang katawhan o pasidunggan ang katawhan sa Israel tungod sa akong kadaugan. Nag-ingon ako, ang Ginoong Diyos. Human sa 7 ka bulan, magpili silag mga tao aron pagsuroy sa tibok nasod o paglubong sa mga minatay nga wala pa ikalubong aron kahinluan ang yuta. Kung sa ilang pagsuroy may makakitag bukog sa tao, butangan nila kini timaan alang sa tiglubong nga mooy molubong niini didto sa walog sa kasundaluhan ni Gog. Duol niining waloga mao ang syudad sa Hamona. Niining paagiha ilang kahinluan ang yuta. Giingnan ako sa Ginoong Diyos, tawo, sultihi ang tanang matang sa langgam ug ang tanang mananap. Tambong kamo sa kasaulugan nga akong giandam alang kaninyo. Usa ka dakong kasaulugan diha sa kabukiran sa Israel. Makakaon kamog unod ug makainom kamog dugo. Makakaon kamo sa unod sa masundalo ug makainom kamo sa dugo sa mga kadagpuan sa kalibutan nga sama sa mga karnero, mga kanding ug mga baka nga gikan sa Basan. Matagbaw kamog kaon sa tambok ug inom sa dugo hangtod nga mahubog kamo sa kasaulugan nga akong giandam. Diha sa akong kan-anan, mabusog kamo sa mga unod sa kabayo ug sa mga nagkabayo niini, ingon man sa mga sundalo ug sa mga taong gamhanan.
Ako ang Ginoong Dios, maoy nagsulti niini. Ang Ginoo miingon, ipakita ko ang akong himaya sa tanang mga nasod, ug masayran unya nila ang akong gahom sa pagbuhat sa akong kabubuton. Ang mga Israelita mahibaluon niya nga ako ang Ginoo, mao ang ilang Dios sukad sa maong adlaw hangtod sa katapusan. Ug masayran unya sa mga nasod nga ang mga Israelita nabihag tungod sa ilang pagkadautan, kay ila man akong gibudhian ug tungod niini gitalikdan ko sila ug gitugyan sa ilang mga kaaway ug busa nangamatay sila pinaagi sa gubat. Gisilutan ko sila sumala sa ilang mga sala ug kalapasan ug gitalikdan ko sila. Busa ang Ginoong Dios nag-ingon, ibalik ko kang Hakob ang iyang kadato ug kaluy-an ko ang katawhan sa Israel. Ipakita ko nga ako manalipod sa akong malaangalan. Inipuyo na nila sa ilang yuta diin wala nay angay kadlukan. Malimta nila ang ilang kaulawan nga ilang nahiaguman tungod sa ilang pagbudhi kanako. Mahitabo kini tapos ko sila makuha gikan sa kayutaan sa ilang mga kaaway. Pinaagi kanila ipaila ko ang akong pagkabalaan at tubangan sa kanasuran. Unya, maila sa Israel nga ako gayod, mao ang Ginoo nga ilang Dios, kay ako may nagpabihag kanila ngadto sa kanasuran, ug ako usab ang nagpapauli kanila sa ilang kaugalingong yuta. Wala gayoy mahibilin kanila didto sa abang nasod, ug dili ko na gayud sila talikdan ug ibukbok ko ang akong espiritu sa katawhan sa Israel. Ako ang Ginoong Dios, maoy nagsulti niini.